Good morning guys! So, ko rin mata, alas 6 pa. Mga nagamong hotel nga gisak anas likod na. Medyo ngit-ngit pa no. Kaya nga nun ako giganahan daari nga mga kahoy-kahoy. Ngay kakahuyan na riba. Gusto ko musuro yun dyan kaya gamang tour kay nakascheduled tour man may. Alas autos buntang ularga naman. Sama na karoning mata ko alas 5. Ligo ko. Krug-krug ko bisag arang inita ag tubig. Ya, napod sila blower. Mato nga, di rakadyo. Dali ra po kung human niya. Wala ba dyan gloves? Mura lang po kung anad-anad na. Sa ikaupat nga adlaw. Katong unang adlaw na pagkuha na. Murag sus, marusay. Murag dyan kong makurag. Ay, grabe nindot diri guys. So, naikakahuyan dito. Pero murag ladyo naman. To murag dautan awon pero ladyo man di ay. Nanay lake dari. So, mutala ko dari sa lake. Nindot rabanta kay naadid to'y kuan. Kapuyon po kung lumakaw. Naadid to'y sa tawag niya. Bridge ba? May bridge dito. Mura mag ladyo. So, arit ako dari. Lili ko dari. Kaya na-lake dari. Nanata. Dina guys, padong na mo blossom agilahang buwak. Kung saan yung buwakan ni. Peach blossom day ko nun ingan to nga motor guide. Di na si Sakura blossom. Para sa Japan. Kaya sa Japan man to. Na yung mga dak dari. Medyo na naman maka-ikis ko gamay. Agad yung gusto nang tamato ko sa bridge. Pero makakita among bridge dana. Mo naghanggot pa sa bot. Guys, tanawa guys. Arang indutag nyo. Wow, tanawa ninyo guys. Nakay sunrise. Tsadan! Ang nakagadlaw dari guys. Kanang lahi bitaw kay. Kanang maklaro dyan mo. Agadlaw dari ba? Ang naka Suma na ito yung sunrise karon. Iya ba? Pero grabe itong nawa guys. Arang giantos. Anong kamutarang puwahan na ng kaging na. Ay, salamat din sa Ginoo. Kay di nakatama ka ko dari. Hoy, kisa may magtuo, no? Nga, katawag ta daning lugar ah. Di ba? Huwag ka mag-expect nga makaabot ko diring lugar ah. Pero syempre, one of my dreams dyan nga maka-abroad ko nga kanang magsuot ko nga ni kay tugnaw. Jadi di mo day lalim. Wa man di ay lami kay aram day sakita ka sa mga panit. Wow, nindot-nindot na kaning lamdag naman. Siga-siga na mag-adlaw. Hinduta na rin ang lugar dyan, promise. Samot na siguro ka ng spring na. Gikan pa mag-winter, patay pag mga kahoy. Pero og mo spring na, medyo mubuwak. Nga na, alam yung tanawin. Hindut na, nawa agogang katugnaw. As in, nalingaw ko sa view, arang hinduta. Last na naman, mag-picture ko, marag ko kaulian, oy. Taraga mo ang hotel na to ta. Murara na sa jagdao, tanawin, pero ladyo, kaya rang kadako. Dako na sa hotel. Muna nga. Uli na po ko kay mukhaan ko pamahasak to pagpagutom ko ba garong ini pamahobira ka jud kay parang daghanag sudan aron ni apa di sudan hinahinay guro taglakaw ga kuan salawan ni appreciate ni jud view kay panagsara ko maka-vlog og ingani kay kining magbreg natay daghang sapi nga makakuan ta suri-suri ta pirmi out of the country ta pirmi dakuan ning kuan sa hotel dire plaza to ara gug ilang entrance didto. So, nag-entrance dito. Mubalik na ko guys, kaya naka-picture naman ko. Pero mag-picture ko, utro-urarig balik. Nga lubong ning lamdag na kay marangit-ngit man ganina.